Maayong hapon kaninyong tanan. Ako di si Shane. Isa ko ka aspiring structural engineer from Mindanao na nakipagsapalaran sa NCR. So, welcome back sa akong channel. Karon, diri karon sa to ang second episode sa to ang discussion. So, to recap our first episode, naghisgot ta all about the minimum sizes of beams and columns na allowed sa tong code. Karon, ang atong second episode is actually a recycle because na-discuss na nako ni siya sa Facebook through My Day. Ang My Day manggod is 24 hours ra manggod nato siya makitaan. So, most probably ang uban sa inyo nakakita na ani and ang uban wala. So, gibuhat na ko ni siya usab kay tungod gusto na ko na mas makita pa siya in a wider audience. And kani manggod siya na discussion is very significant because pangutana guni siya Perminte every time na magpa-design sa akoa. And every time na marag kumbaga in a way kapoy siya balik-balikon, no? So why not i-discuss na lang nako diri sa YouTube channel. Kung mangutan naman sila, ingon ako sila na diri na lang sa akong YouTube channel gi-discuss na nako na siya tanan ang inyong questions. Okay. So kani ako ang next episode is all about unsay magnitude sa earthquake ang kayanon sa isa ka balay, sa isa ka building, or unsa na magnitude ang mura gina-consider namo sa mong design as structural engineers. Before ta mag-discuss about aning tubag nato regarding sa magnitude, dapat nasa gyud tay gamay na background ani nila. So unsa man ning magnitude? So a magnitude is a number that characterizes the relative size of an earthquake. So measurement na siya sa ang mahitabo manggod pag naa manggoy linog naatay mga stations ang FIVOX na naa dato ang seismogram. Iyahang i-record tong pag-move sa ground. So the more nga mas grabe ang iyahang or tag-as ang iyahang movement sa records, the more nga tag-as po ang iyang magnitude. Kay tungod murag kumbaga imagine gud ninyo guys, naa kay murag like pendulum, naa kay bato gibot nga mo siya string. So the more nga grabe ang shaking sa imuhang or the more na grabe mong shaking sa imuhang pendulum, the more nga musway ang imuhang bato. So murag ingana ang iyahang relationship kung giunsa niya pag-come up sa magnitude. The second question here is unsa ning intensity? Di ba kay madunggan nato ni Perminte either magnitude or intensity. Ang intensity is also a number but it describes the severity of the ground motion and also in terms of its effects on the surroundings. So the more nga damage ang imong makita sa imong paligid, the more nga mas kusog or the more nga mas mo increase ang imong intensity. So kung imong nakita is shaking lang ginagmay, walay nang hulog na hollow block, walay nang crack na structure, gagmay na siya og intensity. Pero pag na kay makita na nagguho na building, extreme na kayo, tag-as mo na siya intensity. So more on visuals ang ato ang murag intensity. Descriptive siya nga murag way of measuring earthquakes. So karon giunsa man nato in our part as structural engineers, ginaunsa man namo pag-design sa mga buildings na gina-consider ang earthquake. So actually daghan tag factors. Dili lang magnitude among ginatan-aw diri. So naatay actually maka factors. So ang pinakauna is kaning ginatawag na importance factor. Ang importance factor depende na siya sa owner or sa structural engineer. Namanggod tayo ginaingon na minimum, kanang nasa code manggod minimum standards na siya. Pero kung si owner gusto niya og mas higher nga standard sa iyang design, pwede kay na siya i-implement.
diri sa importance factor, pwede nato na siya ma-incorporate because sa part namo as structural engineers, ang mga dagko og importance factor is kaning mga essential structures like mga structures na needed after an earthquake, most especially kanang emergency response, di ba? Kay gusto ta nga mag-function gihapon ang government or kaning mga police nato or atong medical facilities after an earthquake, kay kinsa may mag-atiman sa ato, di ba? Kanira man gyud sila. So kanang mga essential structures such as hospitals, emergency center, buildings, government buildings, school buildings, dagko na sila og importance factor. It means nga ginatagaan nato og higher factor of safety ni siya. So meaning mas dagko ang ilang na earthquakes ang gina-consider ani na mga types of structures. So kaning mga balay, actually wala mi murag multiplier na ginabutang para sa mga balay. Kumbaga ang importance factor is 1. So kung unsa ra jud tong force sa earthquake na among apply ana na building, wala na may multiplier ba, wala na namo siya gipadako kay tungod kumbaga ang importance factor sa balay is 1, pero si owner naa siya ma-dictate niya in a way nga gusto na ako nga 1.5 or 1.25, so depende na sa owner, pero mag-expect pud sila na mas mahal ilang design mo nang for balay, the importance factor is 1 compared to the essential structures na naa sa 1.5 or 1.25. The second factor is what we call the soil types. Apparently, kung ang imuhang structure is nakabuild sa soft soils, mas grabe ang ilang ma-experience na ground motion. Kay tungod, the softer soils, namang guna siya murag ga-displace pud siya ba og apil mo usay na ay tendency na mo sabay siya sa shaking. Samot na kung liquefiable ang imong soil. Liquefiable means na murag pag naa ni shaking ang ground, mura na siya mag-act as a liquid. So nahiing ana na klase na soil. Daghan kay mga structures na nangguho tungod kay liquefiable ang soils. Now karon kung soft imong soil, naa siya part lang reason pud ana nganong mas grabe ilang ma-experience sa earthquake because sa iyahang properties. Kay the more manggod daw na hard ang soil, ang waves manggod, medyo scientific na ni siya, pero kumbaga ang explanation is pag hard ang soil strata or ang imuhang yuta, ang seismic waves paspas siya mo hawa. Pero pag soft ang soil, mas hinay siya, tapos mas mo dagko ang iyahang murag distances ba, atong mas mo amplify ang iyahang waves. So munang pag softer ang soil, mas dagko among gina-consider na earthquake loads. Ang third na factor is ginatawag nato na seismic zone. Depende ni siya kung asa nakalocate ang imong balay. Natay do ka zones. We have the seismic zone 2 and the seismic zone 4. Ang seismic zone 4 is said na highly seismic siya. This is all around the Philippines except Palawan and Sulu, which is moto ang seismic zone 2 nimo. Sa seismic zone 4, nag-expect taog higher seismic na seismicity. So every time daghan kaayo mga gapanghitabo na earthquakes ana nga areas. So mas dagko na siya og gina-consider na earthquake loads. The question is nganong man na ay zoning, no? Nganong dili na lang tanan seismic zone 4 or nganong dili na lang sila pantay tanan. Actually, ang reason ana is kanang sa tectonic plate around the Philippines. Kita manggod sa Philippine plate, naipit ta sa Eurasian plate ug sa Pacific plate. Nagaduol sila with each other. So, 'di ba, kung ikaw ipiton ka, in a way kaya, but naman gyud moabot na breaking point. Kay constant magud ang pag-ipit, di mo na siya ingon nga ipit na dili na ipit. Dili siya nga na mo paduol ug paduol gina siya. So ikaw na maipit ka, mag-build up
mangka og pressure ana. Pag maabot na sa breaking point nimo, dadto mo trigger ang linog, no? Due to the movements sa ato ang tectonic plate. So sa seismic zone 4, since ipit man ta sa duha ka Eurasian plate o kani sa Pacific plate, dinha gyud ga trigger mostly ang linog, no? Kay kaning si Eurasian plate dako kay ni na continental plate, kani si Pacific plate dagko po ni na oceanic plate. Dili gid mahitabo ang dili sila ma-stress kayo. Ang ma-stress gid is katong naipit, which is naata din na area, no? So muna sa seismic zone 4, dagko atong consideration sa earthquake katungod highly seismic areas man gud na siya. So the next factor is what we call the seismic source types. Seismic source types muna mismo ang imong fault line. Pero dili man gud pwede na tanan fault lines i-treat nato siya equally. Kay nay mga fault lines na iyang ma-produce na magnitude is 6.5, napoy mga major na fault lines such as West Valley Fault and Philippine Fault System nga wherein dagko ang ilahang mga na-produce na mga magnitude. So diri sa seismic source types, gina-identify nato siya as type A, type B, and type C depende sa iyang history nga nakaproduce siya nga na earthquake. So the more nga kunwari mga nasa 7.2 to 8.3 magnitude ang imuhang earthquake, naana siya sa type A. Ang type B pod kung nasa 6.5 to 7.2 na siya sa type B, and then type C is katong mga fault lines na nagaproduce og 6.5 below. So dili nato siya i-treat equally ang mga fault lines kay basig dig unnecessary ra pug kaayo nga kani akong balay i-design ako og earthquakes, or I mean akong balay design ako og seismic source type A, pero ang pinakadool na fault line di ay nga pinaka fault line di ato na balay is dili di anak akusog ang iyang ginaproduce. So di ba murag mahal-mahal ra ka. So economy man gud gihapon na siya sa part na sa structural engineers. Pero depende gihapon na sa owner. Ang owner can really dictate na gusto nako mas higher nga requirements because gusto nako i-sure nga pasado ko. Pero nagin na siya consequence na wherein additional cost yun siya because mas dako man atong i-consider na earthquake loads. So sa seismic source types, in terms of magnitude siya actually. Pero does this mean na kunwari gi-design ako akong structure na seismic source type A, which is na siya maximum maximum magnitude na 8.3. Does this mean na akong balay makakaya nag 8.3? The answer is no. No gihapon because ang imong structure or ang imong earthquake loads gadepend po na siya kung sa atong fifth na factor, which is the distance to the seismic source. O kung 300 kilometers di inyong balay anang nearest fault line, di ba? So masking mulinog pa nag-magnitude 9 pero layo kay ka sa fault line, so you're not really affected. So munang gadepende gyapon ang imuhang gadepende gyapon no sa distance sa structure to the nearest fault line kung unsay earthquake loads na among ibutang. So the more na duol ka, the more nga mo dako ang earthquake loads kay, di ba? Maapektuhan yun ka, pero kung lagi na dili na gid siya anak kadako. So dili lang jud ingon magnitude ang basehan. Daghan gyud kay factors to be considered when we design earthquake forces. So we cannot really answer sa mga clients na kani kaya ni og magnitude 8, kaya ni og magnitude 9. Dili mi makatubag ana because daghan kayo gina-consider na factors such as akong i-discuss. So ang pinaka nice nga pangutana dapat ninyo sa structural engineer is my structure code compliant. Ano man gud ang code, gi-formulate na ang code to ensure nga kung na may mahitabong linog,
ang imong structure, though ma-damage man gina siya, as in, wala man ginatawag na earthquake proof, pero pwede ta maka-design og earthquake resistant structures. Maski maglinog pa nagkusog kay din ha, pero mas lesser og chance or probability na mag-casualty kay tungod gina-ensure nato na ang failures would happen on the right places on the structure. And then, kung collapse man siya, it would give enough time for people na ma-evacuate bago na siya mo collapse. Ingana ang goal sa code. So, the right question dapat, no, sa mga clients, sa ilang structural engineer is my structure or is your design code compliant? If the answer is yes, then we are blanketed. Kumbaga, we can ensure na atong structure is seismic resistant and would perform well against earthquakes. But this does not guarantee na walay damage, because there will be damage na among breaking point ang atong structure. So I guess that's it for today, and I hope na namoy natun-an sa akoa. I just love to discuss this one because I think it's very informative, and I hope na naadyan mo'y natun-an sa akoa. That's it for the for this episode, and I hope to see you guys sa next video na kong buhaton. See you next time, and goodbye.